Atumanan. Sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Velia. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I don't wanna talk about it. If I stay here just RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Velia. Dawatan eh. Kwarta? Unsaon man na nako, Eliazar? Gamitan na para sa mong duha kanak. Ayaw lang, uy. Sige na. Kung balibari. Di ba ako nga nagkinahanglan ka na para sa duha kanak ni mo kay wala biya na sila amahan. Salamat ini ha, Eliazar. Mao day nga nagkapalig kag makaon na to ma kay kitagan nagkakwarta ni Tito Eliazar. Odong. Pinangga lagi ka ni Tito Eliazar masa? Naluoy man siya nato, dong. Kay nahibaw man siya nga wala mo'y papa. Patay na. May pag si Tito Eliazar na lang ang himuon akong ikaduhang papa ma. Dong. Grocery? Nangumpra magod ko, ako nalasad kang yapilan na ron na amoy magamit. Eliazar, naikog na gid kaayo ko nimo. Mura magkaog dili higala, oy. Maikog pa magkanako. Nganong maayo man kaayo ka nako? Ha? Nganong permi man ko nimong tabangan? Unsa may buti pasabot ini, Eliazar? Parehas ka manggurugnaong sa namatay na kong asawa. Mao nga, matambalan ang kamingaw nako sa akong asawa kung makita ta ka. Maora ba na hinungdan? Ang tinod, mahal ta ka, Vila. Eliazar. Gugma og kaloy nga akong gibati nimo. Kung musugot ka, magbinyo ta. Ha? Total, parehas man ta nga way kabilingan sa kinabuhi. Biyuda ka, o biyudosat ko. Kung dawaton lang nimo nga kung gugma, mahimo ka na akong pakaslan. Ha? Ako pa ni mo, day, no. Musugot na lang kas gitanyag ni Eliazar. Day. Kung makigminiyo ka niya, maluwas ka kasi mong kahimtang. Kay biyudo na gud na. O dagko na sabi ang mga anak. Unya, daghan pag yung kwarta. Ako pa ni mo. Pakigminiyo na lang ni Eliazar. Musugot ka nga magminyo ta, Vila? Masugot ko. Kay nakita man sa gud nako nga pinangga gyud ko nimo. Di ka magmahay sa mong desisyon karon, Vila. Kaya akong ipasalig nimo nga mahalon og panggaon ta ka. Salamat, Eliazar. Sige, pangandam kay akong hikayo ng atong kasal. Katapusan asawa tanagit ka, Vilya. Og ako nasad ka, dong. Ako na sa kang bana. Gusto na ko nga makaanak ta og ato. Kaya pa day nimo. Lingkod pa kining akong tuhod, oy.
Kusog pa kayo ni mo siya. Ha? Mabdos ka? O, Dong. Oh, may hinoon day. Kay nakadaginot gata. Nalipay sa bitaw ko, Dong, kay may matawag na kita og atong anak. Oh, gabi naman. Wa pa man gid mauli si Eliazar. Hain man di kining tawhana. Siya na tingali ni abot, ha? Kaya ganun nakable. Hubog ka? Nakainom na gamay. Nakita mo kung mis kong kumpare nga nihagar kong inom. Ngawa kong kabalibad. Oh, mao ba? Tiplay kong kape, be. Kaya lami inom ginit. Mulakaw ka? Oh, Asa makapaingon? ay atura ko sa kong mga amigo eh. Gimingaw na ko nila. Dugan na mo gumingwanam kita. Dong, nausab naman in taon ka, uy. Dili man uta kaingon ini? Anam ginang tao, mausap man yun na. Eliazar, Paghikayon niya ha. Pagluto og sudan kay mukaon ko ni kulin ako. sige. Ha? Nagbahay ka nga nakigminyo kan Elizar? O, day. Nausab man siya, uy. Buotan man na siya sa una, good. Mao lagi. Pero nausab na lagi siya. Magsige naman hinuon sa inom kauban siyang amigo. Ay, antus-antusan na lang na day, uy. Unsaon, imo naman kinamban na. Mayong pagbuminaw sa Latino. Tulong kayo! Dong! Siya mo kaya? Karoon nagsigim nagaglubog ya. Paglungag na kagigutom ko. Dong, kapoy intaw na nga akong lawas, dong, uy. Kapoy king ilihok, dong. E noon sa madaon ka oy. Lihok! Kama nga ro makahikay ka. Pag tinapulan niya. Eliazar! Maayo kay nakita ta, day. Nga naman, day. Naku, isulti ni mo, day ba? Ayaw nagkalain, ha? Unsa man na? Ako ram sa ninadunggan, day. Kinanabi man gud ni sa mga tao si Eliazar, good. Ha? Unsa may ang gipanabi? Mao ko nung namabdos ka, kay ikaw ko nung mag-una-una. Manguhit ko nung kaniya. Unsa? Og lain pa niyang gipanabi sa mga tao, day ay. Hugawan ko no ka. Dili ko no ka maligo. Unsa? Og naibaw ka ba kung asa na siya maglaagan? Asa man? Atun na silang ana. Kinsa man ang ana, day? To anas pikas baryo nagpuyo. Og to ako nas gawas ang bana, ana. Og mao ko ni sigihag suroy ni Eliazar didto. Unsa? Mauday nga magsigila kaglaag. Kinana di kay gibidibiran. Uy, siya? Patagagbuka ng baba ni mo ha. Parsundan niya ka. Nahibaw na kustanan, Eliazar. May nagustuhan ka ng lain. Si Ana. Ayaw lagi patagag tabi niya. Tika ba priso ka? Sige, papriso ko! Dili ko mahadlok! Ikaw migara na ka. Dong, nakahimo ka nas pagpasakit na ako. Tungod kay wa na ko makauyon anang batasan mo. Nausap na ka. Kisa may nausap na to, ha? Dili ba ikaw? Nagtuo kong buutan ka, pero dili man di ay. Permin ako ni mong biya-biyaan din, eh. Ganaybaw man utak ka gamabdos ko. Nagsige na lang hinuon kag iinom ka uba si mga barkada. Og dili pa igo, mag-atuan pag yung kanang ana. Gibaliwa na lang ko ni mo. Tungod kay wa na ko ganahin mo. Eliazar. O kay di naman ta magkasinabot. Mas may pagmuuli ko sa amo. Ha? Ug ayaw na kong pangitaa pa, ha? Ug ayaw yung kong kapasa kay di na ko nimo. Eliazar.
and the stars in the sky. Gibiyaan ko ni Eliazar, ug wa na gid siya magpakita pa nako. Kanimo Eliazar, kung namati ka man karon, dako na ang atong anak. Og hinaot nga magpakita ka nako. Aron imo sa kumatabangan og atiman sa atong anak. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Delia nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit kadagalahan, I don't wanna talk about it. Ang mga kaagi gibuhatan na sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpanunood. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Cheng, 37 anyos, minyo apan buwag mi sa una na kumbana, diin may tulo ko ka mga anak. May kalibin sad ko, diin may tulopod ko ka mga anak. Taga Mindanao ko, apan niya ako karon sa Kuwait isip usa ka OFW. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong kaipon. Aron inyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Louie, tulo na mangyud ka buok nga atong anak ba? Unya, may lain pa baya kung tulo ka anak nga tuwa sa amo. Mo, abroad lang una siguro ko. Ha? Abroad ko kay lisod na kayong panahon ron. Nya, nagkadagko ng akong mga anak. Apil lang atong tulo ka anak. Mao nga mo abroad ko, Louie, ha? Kaya ang pagpangabroad ang akong nakitang solusyon sa kalisod nga atong giatubang karon. Aw, ikaw gud. Unya, asa man unya nimo ipada ang imong sweldo sa gawas? Aw, siyempre nimo. Kay ikaw may akong kaipon ug may mga anak man ta. Aw, lagi. Nganong utana di ka? Aw, may man ang klaro ba? Kay bao baya ko nga may pamilya ka pa og laing tulo ka anak nga tuwa sa inyo. Ikaw lang unyay bahala nga mopada sa akong mga anak dito sa amo ha. Alang sad sa budget ba sa ilang konsumo. Aw, ikaw kay may bao gud. Mo abroad manggid ka. Ay, paita di ay sa bation aning layo ta sa atong mga anak, we. Dili masabot ang kamingaw. Pero mag-antos lang yun ko. Kay para usab kini sa akong mga mahal sa kinabuhi dito sa Pilipinas. Louie, nadawat na nimo ang akong gipada? Oh, nanaswan ko. Maayo hinoon. Ikaw na lang may bawaan na ha. Gihurot ba yung itaw na nakupadani mo ang akong sweldo? 22K na tanan. Unya, pero may ako ihatag ito sa lain mong tulog anak. Ang angay lang gid dako ang para namo diri. Kay maayo man tong tulo nimo ka anak sa imong bana. Kay tuwa man to sa imong maguwang. Sugad sa diri pa kas Pilipinas. O membro pa gid sila sa Forbes. Ikalipay na nila kung may ikahatag oy. Ipadala nila ang 5K.
So, ang 17K ang inyo ha diha. O kan na, maayo na. Pero, Louie, taro nga tao pag-budget ang kwarta, ha? Kung mahimo, may matigom ka pa, ana, human sa tanang mga gastuhan. Kayo, kung makatigom na ta, di na kumubalik diri sa quiet, oy. Pait kay diri, mingaw kaayo. Mao nga ang pingin ta na akong hinaguan diri. Unsa man ang gitchat ni Louie nako? Nga nagkinahanglan ko no siya kwarta. Nga naman? Nga bago pa man ako siyang kipadadaan? Tawagan ako, bi. I-video call na ako. Hello? Louie, nga na nga yun naman sad ka, uy. Nga bago pa mo ko nakapadanin nyo. Wa pa mo ko sweldo. Ibaw ko magkakas-advance ka dahil sa imong amo. Oh. Ingnalanggod nga may emergency diri sa Pilipinas. Lano? Tudluan ko niyong pamakak, Louie. Ang mga bata, be, kay mo tanaw ko, makiksulti ko. Aw. Di gid ako ipakita nimo ang mga bata kung dili ka makapada sa kung gipangayo nga Jismil. Unsa? Ang akong kapuyo, usan ni siya ka-government employee. Mao naglibog ko, kung nga nang iyon anak kagrabe ang iyang panginahanglan sa kwarta, nga may trabaho man sad siya, may sweldo. Depressed kaay ko diri sa gawas nga tagsar ko makakita sa akong mga anak. Kanarang may mapadakong kwarta sa akong kaipon. Mao to nga may nakasuggest nako nga mag-install og apps diin pwede nako ika-istorya-istorya ang ubang mga OFW. Didto unta nako gidivert ang akong hunahuna. Og wa ko magdahom nga may account sa diay didto ang akong kaipon. Og nakit-an ko niya. Unya, Biglaon ka gid bisag unsaon na. Kang laki gid ka diha. ha? Unsa na gipanulti nimo, Louie? Bisag unsaon, buandar gid ang katul nimo. Ipakaot gid nimo sa lain. Oh. Hugaw ka pagkababay. Gusto na taon, oy! Ay papatagag pa masangil! Ya, ganun to man ka dito ato nga apps. Kaya ron makakita kag lain nga OFW nga lalaki. Og pagkikitaan nimo, kay layo man ko nimo, mao ba? Unsa? Nayabag taman kayong taon, oy, Louie. Naglingaw-lingaw na taon ko sa maong apps. Kaya aron lang may maistorya ko. Nangita ko lang diversion kay dili man ni may ipakita ang akong mga anak kung dili ko makapadaan mong kwarta. Katarungan na lang nimo. Pero ang tumonggid nimo adto nga apps, adto nga site, kay mga laki ka. Ikaw, be. Nganong to amasad ka sa maong apps? Ha? Nganong may account sa ka dito, kakasaganan dito mga OFW man? Oh, may noon. May na lang. Nga may join ko dito. Kay kunwa pa, dili ko may bawo sa imong pagpanglaki des gos. Dili lagi tao na tinuod, oy. Dili lagi, Louie. Ano pa sa kinlan magkuniyog sa maana? Ngawa man ko magbuhat og dautan dire. Grabe naman ganin akong sakripisyo sa akong kamingaw dire. Naunsa naman ang tao ni Louie? Kalaay, aning huwa na tayo kalingawan. Human sa trabaho, magligid-ligid na lang ko, ani. Wanasag kumulag in sa akong account sa maong apps. Kay, dako na sa unya na mong away ni Louie. Ako lang unya itong i-delete ang akong account dito. Ang akong amiga nga, nag-introduce na ako sa maong apps. Hello, Michelle. Wait, girl! Wala ka mag-online dito sa apps nga akong i-introduce ni mo. Ay, wa na girl, oy, samok kaayo. Kay to ang akong kaipon didto. Kaino na sad niyag sabot kon mag-online pa ko didto. Mao day muragwa lang ni mo ron. Kay sus, girl, gipakauwawan ka sa imong kaipon dito, uy. Oh. Gipost ang imong mga pictures dito. O gipakauwawan kang bigkaon kuno ka. Unsa? Nisamot ang akong ka-depress diri sa gawas. Kay grabe ang gibuhat nga pagpakauwaw nga gibuhat sa akong kaipon sa maong apps nako. Gipost ko niya didto ug dili maayo ang mga po nga iyang gipang caption nga makapadaot sa akong dungog.
Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may mahimo nako aning akong kaipon nga dili man niya ipakita ang among anak kun mag-video call me kun dili ko makapadani og kwarta. Ikaduha pangutana. Dili siya gusto nga padadaan ko og kwarta ang lain pang tulo nako ka anak sa akong bana kay tuwa bitaw kuno kini sa mga iyaan og miyembro sab sa 4-piece. Usa ka government employee ang akong kaipon karon. Pwede ko ba siyang i-report sa iyang gibuhat? Ikatulong pangutana, doon na may anak nga tulo, ug tuan niya gibilin sa iyang mga ginikanan. Pwede ba rin akong kuhaon aron itipon ko na lang sa lain pa na kong tulo ka mga anak nga tua sa akong igsuon? Og dili siya mosugot, asa man kumuduol aron masettle mi ani. Dili ra ba kuno siya mohatag og sustento sa mga bata kun ako kining kuhaon? Ikaupat og katapusang pangutana. Gipasangilan ko sa akong kaipon nga nanlaki kuno ko diri sa gawas kay nakita ko niya nga may account sa usa ka apps diin kaming mga OFW diri magkasulti. May account sab siya didto o gipost niya ang akong mga pictures o pulos pa kauwaw sa akong dungog ang iyang gipost didto. Unsa may akong buhaton ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cheng. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal of course. Kay usa ta ka abogada, lawyer, jurist, doctor, LLM. Pero kanang mga medical na to mga pangutana problema Dr. Rene Obra MD, medical doctor to the rescue. Busa ay na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema og kibaw pod mi taga-asa mo din gikan kay at least makibaw pod mi sa reach no sa ato ang programa. Kibaw mi nga pinaagi sa YouTube ug sa Facebook account nato. Daghan kaayo nang maminaw nato gawas sa nasod. And with that, please accept our heartfelt gratitude and love from Cebu to the world no. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw og pagsubaybay sa ato ang programa. Taga Mindanao and /Kuwait. See, muna akong giingon ninyo nga layo na kitag naabtan ang ato ang letter sender. Karong adlaw nga tawagon nato sa pangalan nga si Cheng. Buwag na ni Cheng sa iyahang bana niya naa sila'y tulo ka anak na ni siya'y ka-live-in o niya tulo pod ang iyahang mga anak. Taga Mindanao siya, pero OFW man ni si Cheng. Ang iyahang mga sitwasyon, iyang pangapangutan, nakabahin ni sa sitwasyon nilang mga aning iyahang kaipon kay government employee baya to no ato na sinati sa ato ang drama, no? So, iyaha kay muni yung putana kay kung government employee mo lagi ni di sad na inana kadako kumpara pod nimo Cheng ani niya mas dako gyud siya sweldo unya kani kay grabe man gyud ko na kay panginahanglan nga nagkagrabe naman ni sumuna niya mga pangutana hay nagka-problema ni siya kay na-depress na ni gawas kay muni magipakauwawan pa ni siya actually sugod na gyud man ni issues unya gipost padyod siyang mga pangan na mga caption nga madaot ang iyahang dungog kay nanimaus yabag pud ni kaipon pero government employee ba yan no watch out ka unang pangutana may mahimo bako aning iyahang kaipon nga dili man niya ipakita ang among mga anak kung mag-video call me kung dili ko makapadala og kwarta niya kadang pwede gina nimo siya ireklamo no as a government employee ba conduct unbecoming manggod na so ireklamo na nato civil service bi nga mao ni siya inani ni kay kibaw kang ano nabaya tay Code of Ethical Conduct for Government Employees, Republic Act 6713. Diin, ikaw, government employee ka, inside the office and outside the office, dapat you should be a very good example sa ubang mga tao. Kaning iyahang gibuhat, di gyud ni maayo, so basin pwede ni nato siya, filean og kaso, no? For violation sa 67, Republic Act 6713.
Sige na siya pangwarta rin ni mo, Cheng, uy. Dili siya gusto nga padadaan ko og kwarta ang lain pang tulo ko na anak sa akong bana kay tuwa bitaw kuno sa mga iyaan og membro sa 4Ps. Usa ka government employee ang akong kaipon. Pwede ko ba siyang i-report sa iyahang gibuhat? Yes, muna akong giingon nimo. Baya report na lang na nato siya kay conduct and becoming kaayon na of a government employee iyang gibuhat. Ano kundi siya musugot nga anak man na nimo, pagpangipon ninyong duha, pagkarelasyon nimong duha na naman nimong anak, nga dapat makasabot siya nga obligado manggihapon ka anak gud na nimo alang sa di ka muhatag. Na nagani ka sa layo ang pagpadana lang sa ilahang mga panginahanglan, di pagyud nimo ihatag uy dili na sakto. Ikatulong pangutana, do na mi anak nga tulo ug tuan niya gibilin sa iyang mga ginikanan. Pwede ba ni akong kuhaon aron iipon ko na lang sa lain pa na akong tulo ka anak nga tuwa sa akong igsuon? Yes, pwede kayo. Di baya mo minyo. Ang kustodiya baya na as mama. Pwede gid nimo kuhaong mga anak ikay magbuot. Ug dili siya musugot asa mong kumuduol aron masettle na mi. Dili ra ba guno gusto siyang muhatag og sustento sa mga bata kung akong kuhaon o FW man ka kung kaya na nimo buhion ay na lang nang imuhang pulpul nga Paris oy pangita dito glain oy nadimalas man taani what once but twice usaon man ni sagdi lang dasig gihapon importante kumpletong imong mga anak safety naani mo ug di gani ay lang sa pangitag love life oy no focus lang sa ta sa pagpadako sa mga bata no ay lang sa pahuway rest time out sa taning gugma og relasyon pero kuwaa pwede ka moduol og DSWD ug dili gani mangitatag abogado para makuha nato ang kustodiya sa imuhang mga bata anang imuhang kaipon because remember ngilang status illegitimate children baya because they are born out of marriage. Ikaupat og katapusang pangutana gipasanginlan ko sa akong kaipon nga nanlaki ko ay sus deris gawas kay nakita ko niya nga may account sa usa ka apps diin kaming mga OFW dire magkasulti-sulti. May account sa siya dito nga gipost niya nga ang akong mga pictures nga pulos pa kauwaw sa akong dungog. Iyang gipost dito unsay akong buhaton aw. Pwede jud ka makakihag slander, defamation, libel, no? Or violence against women and children or both. Pero muuli jud kaday, no? Kay dinhi man nimo dapat i-file ang kanang maong kaso. So sagdi lang kung makagahin kag panahon, tiguma lang sa natanang ebidensya nimo ug maabot ka dinhi, apili lang yun gahini og panahon nga maka-file ka og kaso and then talk to the lawyer to make sure nga dili mapasagdan ang imong kaso mintras or maski pagwa ka no og paningkamuti pod nga kung sa mga higayon nga kinahanglan kang naa makauli lang gyud pod ka no kay kinahanglan sad siyang manubag sa ihang gibuhat nimo. Same is true no kung kinahanglan tag kanang fight for custody, kinahanglan sa gid siguro nga for the meantime na ka para matiman ang kaso niya. Balik lang gug ka. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.